Nangita og tambal sa kauhaw ang mga tao nga nakasinati og tumang kainit sa panahon sama na lang sa lamian ug bugnaw nga mainom ug makabusog nga kalan-on. Kuna sa kini atong sayran sa report ni Alan Domingo. Naglinya kini mga tawo nga namalit sa naandan nga buko juice nga adunay diretso sa botong o katong gibutang usab sa juice container. Nausab ang guyabano ug ang lamian nga abokado diin ang gigamit nga pangsabaw mao ang tubig gikan sa buko. Perfect kini sa naughan nga tutunlan sa kauhaw tungod sa epektos init nga panahon karon. Siyempre, present usab ang partner sa bugnaw nga ilimnon mao ang mga kalan-on o sa tingin nagalugba, mga kakanin. Ang puto balanghoy nga adunay latik na usab ang budbud balanghoy ug ang sumantiktik sa mais ug uban pa. Nahimutang kini sa plaza sa Sugbo at ubang ang bahin sa City Hall nga nagpahigayon og tabo matag Huwebes ug Biyernes. Kusog kayo basta init ang panahon kay gigiho ang mga tao. Pero asa man ni gamit mo kamay? Oh, white sugar sir dayon. Kuan, butong among isabaw sa aning guyabano og kani. Samtang mapalit usab ang nagkadiyang produkto sa mga mag-uuma gikan sa mga utanon, lagotmon, lamas ug prutas. Abunda pa kuno ang ilang supply sa pagkaon sa bukid apan dili malikayan ang ilang kabalaka nga mosaka usab ang presyo mismo sa ilang mga baligya tungod kay gikinahanglan usab sila nga moginansya bisan ginagmay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.